Bye. Excuse me, bye. Hindi na mo, bye. Hindi na mo imong buwan. Imong pag-asa. Kadili, anak. Anak, paligo, boss. Dili. Bakuan ka, mamutana ka sa ako may trainer din eh. Ano, style mo, mag-ana, bang kaong mura maganda-galmura na sa akin. Katawa, seryoso ko, pag gusto ka makatuon ka, paminaw na ko. Ano, straight. Tapos i-feel, pagsaka. Bali, bubok sa akong gikuan, kinipikas, feel, Ano imong naong mura man nag-iwagan. Ano ba, i-feel lang. I-feel na ko kaya, boss. F, feel. Feel. Feel, mura mag-feel sin, ano? 1. Give, gas. Breathe out, baka nang mura ka, ana. Sa tawanan, tismi lang agi, uno. 1. Gas. 2. Di, pala yun. Taman, boss. Tamas, magkapuyan ka. Di magkakamao, ana. 4. Ana, butang. Relax ka, may relax. Ginawa. Ha? Tumang sa ako. Ba! Naya lang, otro. Dito, lupit kayo mo. Na, Sibuyas man. Balik, down. Na. Tapos, down. Up, up. Oh. I-feel lagi. No. A few moments later. Butang. Kina? Dapat dito sa. Kina? Ano ito ba? Bakit ana sa triceps o biceps? Dahil talikod, bebe? What the fuck? I-check do ako. Okay na Limit yung kumakalu. Uy, naku! Ay! Talikod eh. Ano tanawa ko lawas talikod ba? Talikod. Ay. Bawal na dari, boss. Pag-exercise niya.